karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piota sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Og dinhi, Sige lang, puho naman ko panganak. Mutabang ko pangitag trabaho. pasagdiw na ako ni Higay una. Dili ko bonus papangitag atong kabuhian. Magkabarog yapon ta, sweetheart. Promise. Inakot pa unta, Brian. Oy, Hamen! Yay bill sa kuryente! Pabayarin din nila! Sunod na, tubig na sad! Ambil na pa. Ako nang bayaran. Ato nang gamiton ang kwarta, ha? Iluna. Oh, sige. Aron dili sa puton si Mama. Bayarin yun na dayon ninyo, ha? Kay for disconnection na na. Oy, gimay gihatag ba ko ni yung 800 Rude? Ambito kay. Puna lang na Brian. Na! Hagbayaran na hurot! May gibayaran kong utang sa pagkaon! Pastilan. Sige ni mo taon, Rude. Di mo ka mag-una-una, oy. Bago lang ka na ako, ano ko ihatag to ni mo. Sige na lang pa. Di pa may kwarta. Pila lang bill na to pa. Di, kaya ko klaro dong. Tanaw dia. Tawa. Uy, balik duha naman din ang kabuan. Kila? Duha kabuan naman din eh. Mao din nga for disconnection na. Di. Sige, ako din yung lakton pa. Punan ko lang. Ako na punan dong. Di may 500 na ka. Safety na ako. Dihan na nimo pa. Ha? May sobra pa may kwarta. Sige. Salamat kayo, ha, Dok. Brian. Di pa, paamin ako. Kaluyan ka sa Diyos. Nagabihan ka? Traffic kay, oy, sakay sad kaayo. Dugay ko nakasakay. Nag-ilugay mga pasahero. Ay mo ba? Tingali da nga kuha o kan lang nako sa ating pauli na. Kung di ka maglisod. Gabiin na pa, oy. Di man ka makaklaro god. Sige lang, makapauli ra gyapon bitaw. Ay, mas mayagod nga sa iyo ka mauli ba? Sandali mo? Init nga pandesal o Ay, inasay mo ba? pansit kanton. Sweldo man ron ako. Gamay ra hinuon nga akong sweldo. Pero sige lang, kung ma-regular na unya ko pohon, arang-arang na ko madawat. Pila man di adadawat ron ni mo, dahil Ilbe. Ay, inday man. Inday man dayon sa lutya. Humot kong sudan aron. Sa nandani mo? Pandesal og init nga pansit kanton. Day aludya. Kaayo rang hunahuna, ah. Bibi, ako nga buhaon, be. Diri lang tas lamisa. Pilay sweldo ni mo, day. Igo-igo ra gud ma. Oo, imo nang 500 oh. Magganay ako ikatunol nimo ma. Kay pila ra may sweldo taon ako. Ligritong it's ini. Allowance ra man na ako. Ay, sige lang, good. Basta dili lang yung kamalimot ni mama ni mo. Lon! Na! Dali mo diri si Brian oy, dahil pansit kanton nga kunda, mga untali. Gay. Sakit akong tiyan. Wara pas, Brian. Aray. Mo nagitingalin eh. Mga anak na ko. Ma! Sakit akong tiyan. Ma, tabang. Naunsa ka? Mga anak na tingali ko, ma. Sakit man. Hindi ako sa ulan ini ron. Na yung mga bata, ugway kabinlan. Tuwas trabaho sa Elvera. Wakpud siyamin. Pananglit lang panangpit sa mga silingan, ma ba? Sakit kayo. Muna nag-iingon ko ni mo. Sige yung panganak. Kaniyot, Okay. sagpitong ko sa ilyang. Aray. Ay, salamat. Yan ang amahan ni mo. Min! Magdali! Ha? Nagbati na si Ilona! Isa gibate. Nagbati! Bati si mata! Oy. Si. Ang sound kami. Day. Ba mga bata, kisa mapinlan sa mga Murabi bata. kakusgan me, no? Alos ka magani magkaalsa sa usa ka balde. Agakon lang na to ay. Ba mga bata, kisa ibinlan sa mga bata. Ay, dadon na.
Magkuha ang taxi. Lode. Kadiyot ha. Agay! Aray! Kadiyot. Day, ay gutom ha. Kalma lang. Dali na kayo kung taxi. Kalma lang. Kadiyot kayo. Lon? Hello na. May tao ni bay? Wala ba sila Wala sila din Nga ka? Hello, sweetheart? Ahain mo. Wala may tao din sa bahay ron. Di amin sa ospital, Brian. Nagbati si Elona. Oh, ma, ikaw din ba? Unsan, nagbati na siya? Oo. O gidaan na lang namo ang mga bata kay wa may kabinlan diha. Oh, Unya pag-andam na lang daan og kwarta ha. Nga ibayad sa ospital. O kuha rin mga bata. Kay dili na nang mobiyas Elona. oo, ma. Muha na ako karon na yun. Pila rin hinipusan na mo. Ubawa pa kung mo-advance ang kwarta sa among kinabahuan. Sa may bahato na ko. Bahala na. Moderate lang ako sa ospital. Kinalang maganda akong kwarta. Pag-exultiran ko sa Ma'am Roxanne. Manawag na ako niya. Hello. Hello, Ma'am Roxanne. Si Brian ni Ma'am. Yes, unsay ato, Brian? Kuan, Ma'am. Diyan na ba ko sa bahay, Ma'am, kay off naman ako. Oo, bitaw. Nananghid ka na ko ganina. Ngano bang nanawag ka man, ha? Kuan, Ma'am. Emergency, man gud, Ma'am. Mohang yung ako nimo. Ha? Ngano may nahitabo ba nimo? Dili ako, Ma'am. Ako may si Luna. Tuwa sa ospital. Ug mohang yung ako, Ma'am, nga mo advance ko kung pwede. Oh, okay ra. Pipila man. Balik una dire aron makuha mo ang kwarta. Oh, Pipila. tinuod, Ma'am. Ma'am, salamat yung kayo. Muha ko rin, Ma'am. Salamat, Ma'am. O nena ay. Kadugay ba? Pagpansaba ha. Tanaw na siya. Mabalakod kay itsura na. Yan niya sa ospital pagsaba. Ma. Hi, si Luna. Nas delivery room. Salamat na lang kay dali rang nahimigsuan. Salamat taon sa Ginoo. Ang mga bata, tora dito dong. Gikalingawan o tanatan o bantay sa mga nurse kay pabian mo kay Samantha. Murag kuri kay nga, gibantayan sa nagbantay po siya yung manghud usa. Nabutan na lang nag-ahatang anak ni mo, Brian. Murag nakasabot ng mga bata, mga maguwang siyang dodong. O karon niya na sa laing na tao. Lude. Lude. Period na ha, Brian. Pakapo na, oy. Kapon. Unsam ni siya unsa na ko. Unsa? Katungdanan sa mga ginikanan ang pagpahimangno nila. Aron dili magpalabis silang gibati. Ma, diyan ang kwarta. Andaman ko ni alang sa mga berno ni Luna. Be, ang bilang na. Ako'y maatiman ron niya. Mahimong mamauli naman sa papa ni mo. Dadaan ang mga bata. Kita makanduhay mo bantay iluna, Lude. Ha? Wa kay kaaba ko yung ikaw ra ko na. Ay, ako na lang una din eh. Pulihi lang niya ako ugma. O di ba, paniyon ni mo si Elvera. Paniyo, trabaho mo to. Di sa pa pwede nga absent na ako kung trabaho pa. Ma, maikog ko. Naka-advance na pagkugdako-dako. Ang dili ka ba nagana sa bayranan? Pila din na. Bibi ang bibi. Sa kanit lang. Kaya, unya lang ako, Lude. Unya lang. Oy. Og naipaliton nga tambal. Mangita pa ko nila. Mangita pa ko Brian. Ha? Ibili ng kwarta, Brian. Aron nag-unsay kinahanglanon nga tambal, magkapalitan ko. Di aramaw. Ayag hot magbilin daw. Ayag hot na. Nagduda kang gamito na ko ang kwarta, min? Ha? Huwag kay salig nga asawa ni mo? Yaw, ay mauto. Tanaw, mga nurse. Mga taong mga labay niya. Ospital, unsan. Abday. Ma, di aramaw. Diha lang ni. Og binilang ko og para sa mga bata, ma. Mga yun na sa ilang gusto. 15 na, ma. 15,000. Mura din eh. Kuango ni Brian? Punan lang ako guwa, ma, kung kuwango na.
sa baka government hospital ni himutang ang Ilona oy. Dini dako kay beranan. Ibili na usa ka libo para sa gastuhon nun sa mga bata. Ikaw rin nagpantay na ako. Oo. Kisa may lain nga may trabaho mas Brian. Trabaho sa Silvera. O si papa ni mo, maoy nag-atiman sa mga bata. Mihilak man gud ka. Mapugat biya ka. Sa paghilagan mo. Salamat, ma. Kaingon ko og dilit na lang jud ka mo ati man ako. Kaingon ko og dili ka na lang yun maluoy. Ay kisa pa inahan nga magpasagad siya mga anak. Ang mga anak hinuon mo ay dili maminaw sa mga tambag sa ilang mga ginikanan. Pasaylo ako, ma. Di na lang ta magisgot sa milabay, Ilona. Salamat, ma. Oh, gusto kong makita ang bata, ma. Ipadaha sa nurse din palihog. Pahuway unag maayo, day. Katuhog una. Unya na ipadana to ang anak ni mo. Ang akong apo. Ugoy, paminaw ha. Katapusan na lang kining pagpanganak ha. Last na lang niha, Ilona. Ipakapunang bana ni mo. O di ba, ikaw mo ang pagpalaygit. Pahigti ng matris ni mo. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!